Ang Ginoo mao gayud ang atong kusog ug dalangpanan. Niining panghitabo karon sa atong kalibutan, wala kitay lain nga dangpan, wala kitay lain nga saligan, kundili ang Ginoo lang gayud. Siya ang magluwas kanato, siya ang magbantay kanato, siya ang mag-amuma kanato, siya ang maghatag kanato og kusog. Aron kining tanan nga mga pagsulay sa atong kinabuhi karon, makasurvive kita nining tanan. Uban sa tabang sa Ginoo, igsoon, dili gid kita niya pasagdan ug dili gid kita talikdan sa Ginoo, igsoon. Salig og ampo kanunay sa Ginoo, igsoon. Sangpit kanunay sa Ginoo. Ayaw gayud pagduha-duha sa iyong pagsampit kaniya. Ayaw pagkaulaw ngadto sa Ginoo. Ampo kanunay sa Ginoo. Hinaot unta nga ang Ginoo gayud mag-amuma sa matag usa kanato. Bisan katong tawo nga misupak ug misupil ngadto kaniya. Apan ang Ginoo, igsoon, andam gayud nga mutabang. Andam gayud siya nga mutubag sa imong mga pag-ampo. Andam gayud siya nga magbantay, mulig-on ug manalipod kanimo. Kung ikaw musampit nga matinud-anon kaniya, kung ikaw muampo nga matinud-anon ngadto kaniya, ug imong isalig ang imong kinabuhi ug ang imong pamilya ngadto kaniya, ang kalinaw iya gayong ihatag sa matag usa kanato. Salmo 28, bersikulo 8 hangtod sa 9, nagaingon, "Ang Ginoo mao ang kusog sa iyang katawhan, ug siya ang dalangpanan sa iyang pinili." Sa bersikulo 9, "Luwasa intawon og panalangini ang imong katawhan, mahimo ka untang ilang magbalantay ug amumahon mo sila sa kanunay." Hinaot nga ang Dios sa kanunay mag-amuma ug magbantay kanato sa tanang panahon. Taliwala nining bagyo karon, taliwala nining mga pagsulay karon, maong igsuon, salig ug ampo kanunay ngadto sa Ginoo. Ayaw kaluya kay lig-unon ka sa Ginoo. God bless sa tanan.